Naku, Dapya, nalami ato yung mong giluto na durian candy, ay. Oo, kung may ganin no, kay nagdala sige mo og durian. Amigo na dahil mo ni Gimo dahil tumboy o kordapya. Amigo na? Sa kay lami ato ba? Ako tilaw ato oy. Ano nga, sige, mambugag lakaw na. Kamera, tagbo, mga ni may paabot niya. Sige mo, ray naabot. Gani na siya dito atong niagi nagdalag durian no. Nami ka ayo. Kaon mi oy. Nagluto-luto mo. Dapat inyo kung gitawag kay barkada na kunta ninyo. Na, anak, manggutuin mong mama nga wala daw ka sa inyo. Daag daw kag layo. Nilaag jud ko ato. Nya, dili naman mo sige mo sa inyo ha. Dili na. Magdala siya kuan pagkaon gani. Nga, magluto na punta. Oo, Unsa man po itong lutoon ron? kuan. Ambot lang. Na, basin na to. Sige mo dito. Basin na po ito gidala siya. Ato na lang nato. Tara, basin daay no. Sige, kay nagdala po kong tubig oh. Na wala pa man sila tumboy ba? Dugaya pod oy na. Nagdala ko kamuti o kay para lungagon na mo kalami bianing kuan kamuti lungagon na kato si Kudapya kay hawad man to magluto-luto na basig kung ano niniya kining maruyaon ni lami kaayo o dagan kayo kung kamuti may gani kay nakaagi ko dito kanang kuan punuan sa kamuti nangalot ko. Na, wala pa mangguro. Sige mo ba? Ay, nanaday siya, oh. Nagdala si Lupin Green. Na mahadlo ko ni Gimo oy kay gitry biya na ako siya no katong amigo ta niya nakalaban nato siya. Nadili na lagi. Hoy, Gimot. Tara, tunga-tungan ta. Masibukbukon ko ana. Nadili lagi, tara na. Tara. Na dugayan ninyo ay na nagdala ko kamuti o kay aton luto-lutoon. Na, ganina, rakagi mo. Gani. Oh, ganina ra ko ay na excited man kaayo ko kay amigo naman ta ninyo. Buuta na ka Gimo. Oo, ay dili magugubad boy no. Magtago-tago lagi ka dira sa likod ni Tumboy. Kasi Gimo kong bukbukon kay gitry ba yata ka. Dili manggod. Bantoy ka ha. Unsa tay nang dala nimo Gima? Kamote oh na lami biya kaayo ni lungagon. Dali ato na lang ng lungagon kay wala pod mi kadala sa among lutoon oy. Gani, imbis gigutom na pod ko. Laay kaayo. Magluto-luto ta? Oo. Sige oh, nato na ni lutoon. Ay tinsa-tinsa na day ko nauna-unaan na lami lutuon. Naunsa man? Magkamote price ta. Nakatungurag banana price. Oo, kato nagdala man pod kog cheese. Na, sige na, magluto na ta. Dali na. Sige, gutom na baya ko. Timbulong sana ko ni. Sige magkuha sa kog dahon saging kay ato ning panitan. Sige kay ako puding hugasan. Sige. Nalami guro kay ni boy kay katong banana price na agi. Nalami man kaayo. Siguro, lami po ni karon. Oo, basta ako mo diskarte, kakaon jud ka pirmi. Naara o nakakuha na kog dahon saging, napanitan na nako ni. Ikaw panit Gimo kay ako'y maghugas sa kuan. Sige. Nindot o, violet biya ni nga kamuti o. Lalami ala Na, nindot kaayo ni ko anon don, banana price kay violet. Pasagad raman ka Gimo, kamote price man good. Ay, kamuti price di ay na abi man nakog saging kamuti man di ay. Napasaga dyan yung sige mo ba? Napaspasin na kuan dira panit kaya ako nang hiwa-hiwaan. Na, human na. Ako na hugas ani. Sige, kay si Tumboy maghiwa-hiwa na pud ana kay para mabahin natong trabaho no. Ginagdala mo kog tubig o. Yan si Kudapya day magluto kay lami kay magluto si Kudapya oy. Lami jud kay to ba itong chicharon atong niagi ganahan po ko atong nga luto nila oy. Delicious and yummy kaayo. Ang binanabi ka, ako nang hiwa-hiwa. Sige, daliin ninyo. Dali anak, tumuboy kay ako magluto.
isa na nil. Sige. Para lutuan na ni Kudapya. Sige na, kay magluto ko. Sud sa na ko balik diri ha. Kapoy slice tumboy no. Mga sama da kong kamot. Wala god, tanaw ko. Wala gani ako. Limpyuhan na nako ni oy, kigutom na oy. Gani, gikutom na pud ko oy. Hindi pang bitok guro mo ba? Nakabalo, bitaw na si Kudapya na. Dali na kay kugutomon pag makakita ko mga pagkaon diri. Gibitok jud ka tumboy. Nakabalo. Nagpurga na ka. Wala. Dapat magpurga ka kay gibitok. Lutuan na na. Kay gutom. Sige, istorya. Gutom na kayo. Bubuan nagmantika ko dapya. Mabuhi na. Na ihurot na eh. Oh. Oh, na lami kayo ni Ron. Na Kainiton pa man na. painiton pa. Ayun. Sige. Kinsay mulutuan ni. Ako. Siya kay hawad man na siya muluto god na siya magani nagluto atong dala na ko nga durian na lami kay yung giluto nga durian kindi oy na wala lang ka ato. Wala gyud kay naglaag-laag man ko. Na laagan manggud kaayo ba? Gani, laagan kaayo na. Sige, maglaag-laag. Wala nun kakakaon sa durian kinde. Di ka pa yung balay. Sige lang god kay makakaon man gyapon ko nang giluto ni Kudapya ron nga kamote price, lami man pud kaayo na. Na, pwede naman guro na Kudapya. Kagutom kaayo. Apurado jud ni siya batag taod sa god. Na, gutom na kaayo. Minit naman gud ang mantika oh. Tangan daw nako. Apo di na. Oh, hindi lagi. Busog na po akong dami. Yummy kaayo na ba? Napaabot lang sa good mo, maluto na rin lagi na ron na napaabot mangani ko nga gigutom na pud ko. May pasigi mo makapaabot. Bisag gigutom kontra nimo tumboy gibitok. Alang ano, wala man ko'y kaon na. Kabalo na si Kudapya na gutom kaayo na. Luto na na. Gutom na kayo. Pagkulat lagi ba pasuan ta ka karon. Na, kabalo na siya. Gutom na kayo na. Takag mantika. Hindi ka kulat si si Tumboy. Lagot kaayo. Maluto naman na brown naman nahapit na. Naluto naman na Kudapya. Luto na gani no pagkulat sa tiyarno. Oo. Hapot na napago. Tumboy, wala pa. Tigil na siya kaulat ba? Ikaw ako iluto diri sunod. Na, wala man god. Tumboy, mungit na doon. Hoy, pagulat mo para makakaon tanan na naguna-una naman noon mo. Gani, ako na biyaning giluto ang uban. Tumboy, jud ba? Nahapit na na Kudapya. Hapit na lagi ni, paabot lang. Wow. Lamian na gyud ana. Oy, hapit na gyud ko makakaon ani ron. Na gani no, lami na kayo tan-awon Tama na ni, Yay! Luto na! Magkakaon na dud ko! Luto na, jud. Makakaon na, jud ka. Apurada kay kang tumboy. Luto na mo. Na gani, nalamian na gid ana na kuanan dayon nag-cheese sa ibabaw, dami kaayo. Butangan pa niya siya cheese. Oo. Para mo lami gid siya maayo no. Mana. Yay! Ay sa, wala pa tumboy. Na. Tingnan siya kahulat ba? Napagani ni, No, lami kayo. Wow. Let's eat na! Alit na, lami kayo. May aoy! Lami pa tumboy. Nalami kaayo oy. Yummy kaayo no. Na. Pinagitsog na cheese ay.
Na, namin akaayo gud oy. Mami, na cheese. Namin akaayo no. Kami kay tumboy no. Busog na. Nagitaon niya apel dahon. Gusto mo kaayo. Maglain yun imuntihan anak ron. Kaya pilo ni mo nagkaon ng dahon. Nani, murag kandeng. Me! Malito ba taan niya, Ugma? Amating ko dapya. Nangola, judaning tumboy, uy.